joined us together and built together every true believer. So, therefore, gihimo ta sa Ginoo sa matag usa. We are made by God for each other. Sa atong basahan ng Ephesians chapter 2 verse 21 to 22. In Him, the whole building is joined together and rises to become a holy temple in the Lord. And in Him you two are being built together to become a dwelling in which God lives by His Spirit. Let's pray. Father, Ikaw na naghimo gayud ug anindot kay ng mga kaluwasan, libre pa. Ug daghang benepisyo sa libre pag imong gihatag. Ginoo dapat ma-in-omi kanunay, mananghali sa kalingalahang butang imong buhat. Kung nga makahimo ta nilang Ginoo sa makanunayon nga musubay ug magsunod sa imong mga pamaagi. Ug dili na mo simang-simang Ginoo. Kay gihimo man ang tanan nga among kinabuhi sa umaabot perfect. Ug sa kalibutan anindot. Di man perfect pero it will be very good life. Father, cause each and every one of us to understand this. Nagawas ni mo, kami mahimo. Kung mag-amo-amo ni kami ang maghimong pangulo, gihapon kami yapon ang amo sa mong kinabuhi. Huwag di padungan ang mong kinabuhi. Ang mga have proven that in so many lives and in my life as well for many years now. And I pray and ask you that you speak to all of us today. Himuha nga masulod sa mong kasing-kasing ang iyong mga pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, o pagbansay-bansay na. Because life itself is a training ground sa among pag-adto sa imong binharian. Mga Ginoo, salamat. Ang tanan, we give you praise, glory, and honor in His name. Amen. So, doon ako po yung naobserbahan sa kalibutan, sa kinabuhi mismo. Ang tingali yun yung naobserbahan sa na ang mga tao tend to flock together. Yung mga tao man, correct? Bakit makita ang tao na magpuyog sa mga baboy, sa mga kastanunan, nasa yung mga weird sa ng miro rin, kung nila kapuyog, dili tao. Mananap, dili tao. But ang atuan is na people gather together, ang mga beasts, ang mga animals, mga insects na gather together. Correct? Ano man na? Kay mauna ang paghimo sa Ginoo sa iyang mga creation. We are made together with someone like us. So, gi-create sa Ginoo ang family para masinati sa bata ang sense of belongingness. Nako, apil ko, suportado ko, apil ko sa kapundok. Na siya, ma-build together, maligpon siya sa iyang, together sa iyang mama o sa iyang papa. Kaya nga naman, sila man ang nurture, panako, muumo sa iyang kinabuhi. Sa dahil nga ito sa tag-eskwelahan, nakasense ta og belongingness. Correct? Join ta sa atong mga classmates, pero owa pa na. Kanugaya, click na kaayo, suod na kaayo. Kaya bisan pag unsa ka short ang atong elementary, bisan unsa pa ka short ang atong high school, bisan unsa pa ka short ang atong college, na doon ay sense of connection, connected yun nila, bisan sa kamubo sa panahon. Amen? Mo nang doon ay mga reunion. Okay? Mo sa ni, pinulsa ni, when a person becomes a Christian, may mo siyang believer, magtotoo kay Kristo Jesus. Kay masense niya ang pagkahiusa, belongingness, being joined together, being built together, ligon sila sa uban ng mga magtotoo. Kay to belong to the kingdom of God as believers, dapat masabtan ninyo na belong mo sa prominent group. Yung prominent, wala yung pinaka-social, pinaka-taas, pinaka-ngiling na grupo. Ano mag-frat ba ng mga tao? Belongingness.
Kibaw sila, binuangan sila sa front. Kaya para nila, na yung laman nila, na yung makipaklunod patay nila, bala na, pulatahon sa sila, o na sila mga member, binuangan sa sila, o na sila mga member. Anong musud man, ang mga gang, ang mga bata. Kaya they want belongingness. So sa ilang family, was sila naka-feel of belongingness, was sila na-belong. Samo ang balay, hindi ko akseptado, may pangakong barkada, bidawat ako. So mga butangan so na naagyutan ni Ana ang longing. O ang Ginoo, kay kibaw man siya nga sa mga lain-lain nga pundo, na eskwelahan, ma-family, ma-opisina, etc. Naadyo na yung mga problema. Kaya naman, nagpalibot man ta, kung apil na ta ni Ana sa kanyang to, away Diyos, akong gusto, hindi mo gusto, di ka naman abot. Kaya gusto, labo na. Nadaghan kay ta nga, imong gusto, ako sa gusto. So, iyakay matag akong gusto, kasi nabot ka, dili. Pero sa dihang nata, natapok ka diha sa Ginoo, usa na atong tumong, usa na atong paglaom, usa na ang atong giya, usa na ang atong pagtulunan, usa na atong gituuan. Correct? So, naigubot, wala. Hindot ang unta ang kinabuhi. But, doon na yung mga tao nga, di ka po sila connected. Apil sila sa pundok, inani, di ka po sila connected. What's like belongingness? Nga naman na. So, ang ako, if you feel that way, I hope imo untang makaplagan o makitaan ang rason nga no. Kaya ako nagsigidyo ko advertise sa Church of Jesus Christ. Dili ta ng simbahan. Sa Christian mga simbahan na ang pagka-close. Nga naman, mag-ibak kay, mag-ibigay, mag-competensyanhay, o etc. Anak ka masakiton ang simbahan sa Ginoo. But, for me, I really desire and nangingkamot yun po na ang mga katawhan nga mayroon sila na ako ng simbahan na mas sinati unta nimo nga gidawat yun ka sa imong pagkaikaw. Ang dawaton sa nimo ang atong gihimong mga pagtulunan kaya pinaagi nini ngan harata magkasinabot. Kung nagkinanglan nagpag-abli sa imong kasing-kasing na ikaw matudluan, masangyawan, o kung kailangan kang badlungan, mabadlungan, o kung kailangan kang kasabaan, kala kay part mo sa itong kinabukid, sa asa tanadyo na. O ka nang mabadlungan ka, kasabaan ka, kaya nangita ka ni anak. Hindi mo buhato ng usa ka butang, hindi ka. Masayot ka. Correct? So, ang dili ka na mapakasama, bubuhat sa insakto. Ang ganahan nga, pero may nga good job, good, mayo. Bubuhat ka sa mayo, amen? So, muna nga, naglaom ko nga sa atong pagtuon karon, especially mo tuon ta sa duha ka pulong, na para na kung di pwede siyang, ato lang siyang lambian, nga di nato siya tukion, kaya para na ko, mauni sila ang importante sa kaayo ng mga pulong sa atong ibasa ng mga versikulo. Word study of join together and build together. So, mabalik ta sa atong pinaka-teksto para makuha na to ang tibok konteksto or context para masabta na to ang tanan. Ephesians 2:11. Therefore, remember that formerly you who are Gentiles by birth and called uncircumcised by those who call themselves the circumcision that done in body by the hands of men. Remember that at the time you were separated from Christ, excluded from citizenship in Israel, and foreigners to the covenants of the promise, without hope and without God in the world. But now, in Christ Jesus, you who once were far away have been brought near through the blood of Christ. For he himself is our peace, who has made the two one and has destroyed the barrier, the dividing wall of hostility, by abolishing in his flesh the law with its commandments and regulations. His purpose was to create in himself one new man out of the two, thus making peace. And in this one body, to reconcile both of them to God through the cross, by which he put to death their hostility. He came and preached peace to you who were far away and peace to those who were near. For through him we both have access to the Father by one Spirit. Consequently, you are no longer foreigners and aliens, but fellow citizens
with God's people and members of God's household, built on a foundation of the apostles and prophets, with Christ Jesus himself as the chief cornerstone. In him the whole building is joined together and rises to become a holy temple in the Lord. And in him, the two are being built together to become a dwelling in which God lives by his Spirit. So, ang context nato sa katibuuan ni Ana, nagsulti nato sa mga gi-accomplish o nabuhat ni Kristo Jesus sa mga dili Hudiyo. Now, I want you to understand na ni-compare ka sa Hudiyo o dili mga Hudiyo, kay grabe lagi ang ilang, kaya naman magdi sa pwedeng magka-mix ang Hudiyo dili sa unang panahon. So, muna yung nga, kung doon na may mga tao na dili magkahiusa o di magkasinabot, ang mga Hudiyo na o dili-Hudiyo. Okay? O nagsaysay na tanihan ng panahon na, mauna sa tanan sa, kumingon ang reliyon ng daan, hala, pinaka-proud yun ang Hudiyo nga naman. Sila ang doon ay tinuod na magawa na itong reliyon. Kaya mismo ang Diyos maoy, nagpakita kanila, nagpadayad kanila, nagginoo siya, nagamana, nagkanya sa langit o sa yuta. Kung nga kumuyok mo sila kanila, niya, okay kay sila. Kung tungod ni Ana, naa sila ni Anang sense na kanang pride, grabe ka ilang garbo, so compare sa ubang mga tauhan. Kay sila lang gitagaan o 10 commandments nga gisuwat mismo sa kamot sa Dios. Oy, like reliyon makapamambog yung nana. Kaya ng reliyon, hindi mo na tao. Okay? So in short, actually ang Hudiyo o ang Ginoo, doon na sila yung relasyon. Nakigrelasyon ang amahan, anak o Espiritu Santo, mauminaog siya, kung nag-iubang yun siya, kung iyang himugnaong sa kanasod, aron makahibaw ang ubang kanasuran, doon ay pinon ni Diyos. Okay? So, kung atong compare ang mga Hudiyo o dili Hudiyo, compare na atong mga kaugalingon sa matag usab, nga di ta close, what a sense of belongingness, or what na builds with each other, then dako gyud kay ng problema nga nang dili ka suod sa matag usa. Kay kung ang Hudiyo ang mga Hintelo pagano di mag-abot niya, karon mag-abot na tuod sa Ginoo, then nganong di ta mag-abot? Nganong di ta makasinabot? Nganong di ta makahiusa? Nganong ang matag usa mo palayo gyud ako sa makigsuod ka? Yan yung sa tapilit sige gukod sa di ganahan magpagukod, hindi maganahan magpausab, hindi ganahan magpatudlo. Correct? Amen. So mo ni atong makuha sa konteksto. Nga mga Hudiyo o pagano kanyanto, separated ni Kristo Jesus. Excluded sa citizenship way lambo sa Israel. Foreigner sa kasabutan ng gimuhat covenant sa promise. Wala sila paglaom o wala sila Ginoo. Pero karon gidala na ta, pinaagi sa dugo ni Kristo Jesus, nahiusa na ta. Gibungkag sa Ginoo ang babag tali sa Hudiyo o sa mga pagano, gibungkag niya. Iyang gitangkang diha sa iyang lawas ang mga balaod o sa iyang mga lambda o mga regulasyon. Aron ang dili na ta magsunod sa balaod, kay balaod mismo na nasa atong kasing-kasing. So pinaagi ni Kristo Jesus na hiusa ang duha ka klase nga tao, ang Hintel o ang mga Hudiyo. Kung tungod niya na nahimo peacemaker, nahimo tigbantay sa kalinaw, siya ang mismo ang kalinaw, si Kristo Jesus. Diin ang duha ka pundok sa katawan nga di mag-abot sa una, nag-abot na tungod sa cross. So, mo ni gibuhat sa Ginoo sa mga magtotoo nga Hudiyo o sa mga magtotoo nga mga pagano. Kitang tanan. So, kung yung tag-Hudiyo, dili Hudiyo, Amerikano ka, taas kay ilong, bubuk kang ilong, budlot ka, budlot ka, bakbaw, dipis ka, bakbaw, taas ka, puti ka, whatever, wala na na. Kaya tanang klaseng tao, kung magtotoo ka ni Kristo Jesus, doon na natay hiniusa na access, hiniusa na pag-adto sa Ginoo. Kita pwede na ta maka-together sa Ginoo. Di ta ay, publika, ay, dato ko, ay, bati ka na ako nga pa, ay, kaliskredit ko ito, bitari na, di na pwede mo yun na.
Kaya nga naman, kitang tanan, bisag unsa pa imong naabot sa kinabuhi, o bisag mubo pa kay ka sa kinabuhi, yung bantaas kayo, ay na sa tanawa. Man, bitaw may nga kumigsunan. Kaya na bang mauwaw? Kaya na ba nang mahadlok? Na makikiusa sa mga dato? Inanak sa ko sa una, mawasan ko. Yung mo, trakuan ko ay kumikisla ko lang kay ko. Pero gitang-tang na sa Ginoo, labi na kani karon. Nagitudlo sa Ginoo, dili nimo ikumpara na imong kaugalingon sa bisan kinsa. Kay kung tinuray siya nga magtotoo, naamoy pagkahiusa sa Espiritu Santo. Na may mas-sense nimo nga connected nila. Okay? Kagets ta? So, mo na nga, kaduha, ang tanang klaseng tao, ang Diyos o mga Hudiyo, di na alien, di na sa estranghero sa matag usa. Ang duha, puro na citizen of God's kingdom. Ang matag usa, member na of God's household. Usa na nakabanay. Okay? Kung ikalima, natay pundasyon nga gitukod sa Ginoo diha sa apostoles o sa mga propeta o si Kristo Jesus mismo. Number 6, may atong foundation sa atong faith. So sa atong teksto today, gipalapdan o gipakita nga ang Gentiles o ang Hudiyo pinaagi ni Kristo Jesus nahimong usa ka building. Gawas mo usa ka banay, usa kita ka building that God has joined together and built together. So makadungog mo may pulong joined together, built together. So mo-focus ta ni ini ug atong sabton in verse 21 inon, in Him the whole building is joined together and rises to become a holy temple in the Lord. And in Him you two are being built together to become dwelling in which God lives by His Spirit. Kalimot ko. Sa 22 na panay, built together. So, ang in Him, diha ni Kristo Jesus ni. Diha ni Kristo Jesus, nahimutang tibuok na building. Di natatagsa-tagsa na building. Nahiusa matayong last week ninong ko ninyo. Nabang nakitaan na building nga giibot nga gitapot sa ka-building. Kristo. Amen? Nga, di yun na matapot ako sa ka-building sa ka-building. Bisa ba ko, kanina building natay extension nila na adyo kay lain na buhaton na fondasyon. Amen? So, ang whole building, again, nag-refer sa Gentiles o mga Hudiyo. So, kinsa man yung mga building, kani ang makatauhan nga nakakita sa dako nga katuyuan na kinahanglan sila mapasaylo silang mga sala, pinagi silang paghinusol sa ilang mga sala. O nasayod sila na sa ilang pagdawat sa pasayloan sa sala, naghalang na ni Kristo Jesus madawat nila ang pagkalimpyo o pagkapasaylo sa ilang mga sala. Nya kini mga tauhan nga naginusol o gidawat ni Kristo Jesus, nagpailalong gayon sa iyang pagka-Diyos. Ato pa, ikaw ang tao nga nakasabot, di na ikaw ang sa kinabuhi. Di ikaw tagiya sa mong oras, di ikaw tagiya sa mong lawas, di ka tagiya sa mong kwarta, di ka tagiya sa mong pamilya, di ka tagiya bisa kung sa butanan kalibutan. Kaya mga ibig na, kung mo-think lang tayo ng mga butanan, way bumot, way samu. Amen? Kaya prago na kung kita ba mamunaw na ako'y tag-iya, ako'y tag-iya. Kala man nag-iya, gawas na ikay mo kontrol sa imong kinabuhi, mo kontrol sa ka sa kinabuhi sa ubang tao, ug imong himuon nga imo bisa kagdan. Nya makita nato na ang kagbubot lagi sa matag usa, it's because akong gusto, ikaw imong gusto, di ta mag-abot la pagkinititay magsinubagay dita. Pero kaning mga tawhana, dili nagpailalong sila, nagpasilong sila sa pagka-Diyos sa Diyos. Nasayod ako sa kang magtotoo, na kani si Kristo Jesus, mubuhat unsay maayo sa ilang kinabuhi. O dili jud ka magduda, ang magtinuod nga magtotoo, dili ka magduda, nga bisa pagpangayo sa Ginoo, ang tanan nimong sweldo, matag buwan, para i-tithes and offerings, wala nagpasabot, gipulban ka sa kaldero sa Ginoo. Kaya Ginoo, di na mo ko bukaldero. Iyara na ipangayoon sa Ginoo, muhatag mga siya ginani ng mga possible na mga
testing sa imong pagtuo para makita nimo na di na kita tagiya. Di tatagiya sa atong kinabuhi. Mo nang whatever area na ikaw nagpugong pagigumayo, di nimo ihatag ang rinda sa pagdagan sa imong kinabuhi ngadto ni Kristo Jesus, kapoy jud ang imong kinabuhi. Kapoy o kapoy, ikaw mismo nagkaroon na sinati ka kapoy ang imong kinabuhi. Kaya di ba kita ka-control? Amen? So kaning mga tauhan na tungod kay nagpailalong sa ni Kristo Jesus, disipulo sila ni Kristo Jesus. Ang disipulo is estudyante ko nga buot ko makakaton pa sa ako magtutudlo. Mao na ang discipleship. Kung di ta mahuman sa atong pagkadisipulo ni Kristo Jesus, hangtod mga matay ta o bumalik ba siya intras buhi pa ka. Manang encourage ko ninyo, you want to become a real Christian, pailaw sa discipleship. Of course, walang pasabot, go through kang discipleship, pero hindi hapon ni mo i-apply sa mong kinabuhi ang mga gitulo about discipleship. Ang manubag, medyo ka sa Ginoo na. Manang isa ko mapil, pero hindi ko manubag, mangubag hapon magdako. Kaya masugot ang sadi, magpa-training mo dito sa Ginoo. This life is a training ground. Yung dumigo na ninyo. Magpatudlo, yun mo sa pamaagi sa Diyos. Aron tama, hingpit o andam ta sa atong pagpuyo sa langit. Kaya kung kita-kita rin yapon, para na to, disipulo na ko, manibubong domingo, disipulo na ko, mukuhan mo yung anak, yung nana, mga partial kayo ng mga commitment, you are not a true disciple. So, balik ka nini. So, ang mga klase ng katawanan ni hatag o glory and honor sa Ginoo. Moni ang moto sa ini mga tao na silang ginabuhi. 1 Philippians 1:21, 22, asa na? Single mind? For me, to live is Christ, and to die is gain. And if I go on living in the body, that will be fruitful labor for me. So, buhay man ko, mangrabaho ko, musilbi ko, ang akong oras, ang akong nahuna, akong kasing-kasing, akong usog, as akong kwarta. Number one, prioridad na ko ang Diyos. Dili akong kawin. Dili akong garbo. Dili akong apelido. Dili akong banay. Ginoo. Napila naman mga Christians sila na naman. Few. Pag ikaw mismo kibaw ka, na sa kadaghanan, gihikaw mo ang Ginoo. So, mo ni mga katauhan na para nila ang kinabuhi is about Jesus Christ. Kaya ang early disciples, mo ni ang ilang gibuhat. Niyang mo ni itong titiyon by next week. Ang fellowship of the believers. They devoted themselves to the apostles' teaching and to the fellowship, to the breaking of bread and prayer. Everyone was filled with awe, and many wondrous and miraculous signs were done by the apostles. All the believers were together and had everything in common, selling their possessions and goods. They gave to anyone as he had need. Every day they continued to meet together in the temple courts. They broke bread in their homes and ate together with glad and sincere hearts, praising God and enjoying the favor of all the people. And the Lord added to their number daily those who were being saved. Exegesis ta next week na. Balik mo, pagda mo sa katong mga opay klaro sa diha sa Ginoo. So, i-connect din ako next week. Pero mubalik ta sa kanitakan mo. Study ta sa word meaning. Ephesians 2:21. In Him, the whole building is joined together, rises to become a holy temple in the Lord, and built together, pangalan na in Jesus, to become a dwelling in which God lives by His Spirit. So, marita sa word meaning. Kaya, buot ko masabda na ito, sa madyoy buot sa buot na join together, build together, rises. Marita sa Greek. Kaya, kung sa to, ang New Testament, bisuat sa Greek na language. So, ang join together, kung tanaw na to, ang grammar sa Greek, kalahi man ang grammar sa Greek kaysa grammar sa English. More or less, nice similarity, pero altogether, nahi siya. Ang meaning na is fitly framed. No? Frame is lagi, anas lagi, frame sa together. Fitly. Present, passive, middle participle in Greek grammar. Ang present participle, may kag-present siya, passive, middle participle pag may kag-present, continuous or repeated action.
So, ang Ginoo, sige siya og join together. Sa kakalag nila niya, nilagapaw din yan, hadukon din yan, higumad din yan, pak, kamo. Pak, kamo. So, ligon mo kung pakan. So, nagsigig buhat ang Ginoo niya. Now, ang Greek word of join together is sonarmalogio. Sonarmalogio. To render close joined together, gihapon. So, ito pag gi-organize compactly, fitly framed, and joined together. Now, kaning word na rises, in King James is groweth. Nani siya sa present imperative active. Kato pa, command to do something. So, ang Ginoo nagkuman nga, ang kaning mga magtotoo, building maka, o sa kamagtotoo, o sa kakabuilding nga, nagkasuod ta, kuanta ka na, fitly framed together ta, motubo ta diha sa Ginoo. O magpadayon ang imong pagtubo. In short, walay Christian na magpabilin na nagpampers. Why Christian na ay, kung ibang magsulti ka, kung ibawan magsulti, pag-share sa gospel na naging, na, ta. Kibaw kita manglibak, kibaw kita mo daw itong mga tao, kibaw kita mangreklamo, pero sharing the gospel, di ka kibaw mo share sa gospel, kaya na lang slogan ng faith, memorize sa pagtuo lamang, grasya lamang, Kristo lamang, Skriptura lamang, more mong message mo pagtuo. I-explain lang na, nganong pagtuo lang, nganong grasya lang, nganong si Kristo lang, nganong ang Biblia lang, o kinintanan sa katayan sa Diyos. Kaya naman, gibuhat na para mahimaya ang Diyos. Pero mauning upat ka mga butang ang kinahanglan mo, tutukan, sadihan, tagahan sa tanan, kaya mauna ang kinabuhi. Hindi ka matungan mo ng kinabuhi. Go your way. But for 30 years, I have seen that sa akong kinabuhi. Gibuhian ako akong kinabuhi kaniadto, kung nari ko ni Kristo Jesus, kung ilambot ko. Sa akong pagkatao, sa akong kasing-kasing, sa akong pangunauna, o mismo sa akong pagkinahanglan. Duwa ko biyae, talipin sa Ginoo ni anak. So, para na ko, kakapoy na. Kakapoy ito kung gibuhat ay kanyan to. Sige, kaguwad-guwad, pangita o kwarta. When God can truly provide and literally can make the tree or the money fall sa imong atubangan, kung matuwa lang dyan ka, kung magpadayan lang dyan ka, hindi ka maglubad-lubad, kung malubad ka maginulso, dahil ka, hindi kayo palubaro, yung daghan ka ayaw, layo pa ka ayaw, na pa ka maginulso. Kaya katungin mong gibuhat ko, pila ka tuig, bayran na sa tunin mo, sa imong kasakit karon, kaya why sala, na di mo bayran. Sa imong nang nga, nagbinuang mo, pila ka tuig niya karon, nagbinuod ko, na pila lang ko kadomingo, ang panalangin mo buo. Sa una, wadyo ko yung tayo sa offerings, siya karon mo tayo sa offerings ko, then ang Ginoo hagbong balay gikan sa langit para nako. Hindi. Kaya pangyari sa nga nagsugod kag trabaho niya, nag-save ka para na kay balay. Pila pa man kay years una ka makabalay? Kung magtrabaho ka, pila ka years una ka maka-auto kung nagtrabaho ka. Pila ka na nagsunod kung trabaho next year na nalikod balay. Una ka ni sa balay kay nga naman nabuhat kag mga dautan nga buhat, bigyan kag siya buhat. Ibigyan mo yung mga anak. Nangutang ka, gilaganan mo. Di 1, 2, 3 mo ang imong yutangan. But what kind of life is that? Magtago-tago ka. Amen? So, mga buta ng igsunan that we need to understand. So, ang word na rises is oxano. To grow, to enlarge. So, padang-an ka sa Ginoo. Build together. Builded together. In Greek grammar, nana siya sa present indicative passive. Kato pa, ni-assert ni siya o nalisog ni siya something na nagsigi o panghimo mitras ang speaker ni himong statement. Na para na kung isa may naingon ang Ginoo nga build mo together. Kung mumando siya nga malikon mo together. Magpadayon na ang ato lang nag-iis mo obey, mo sunod, mo subay sa pamaagi sa Diyos o continuous sa na siya o repeated siya ng action. Manang kung makita mo sa tanan, kung continuous umudako na siya, there's no way na ang imong kinabuhi magpabilin ka din ha. Munindot yun ang kinabuhi sa Kristohanon. Mulampo yun ang imong kinabuhi, musubot kag sa dili. Mulampo sa ang imong paghigugma o ang imong paghatag sa imong kabilingon sa Ginoo. Mulampo ang imong pagsalig sa Ginoo. Faith
love and hope mudagko nagmaayo as you go along every year. Pero practice na to every day. Kaya everyday gi-challenge ang atong pagtuo. Di pagbuta-butuo sa Ginoo. Kung ay problema managan maday tamita day nagsulbad yang yawa ang magay masulbad. O diri nako. Dali kay imong problema dali nako. Hindi taganahan mo go through sa matang problema sa kinabuhi. Kaya para na to, mura tang mamatay. Actually, di ba ka mamatay kung dili jud ka patyon mas Ginoo? Kabisa pa kagi kapag kaunon. First ako experience for many years. Naperte na kong dauta. Kung si Pugwali ka to sa San Juan. Hindi po ko nindot ginani ako mga sinina. Kaya kung sa rin tayo mapasa na kung sa lugagay ako na sa isuloob. Kung mga tawag sa zona, may mga mukibaw para mong pantigil, brilliant. Kabisa sa pantig, sa barali ko kapalit. There was even time, hindi ko ka magkasyampo sa kumbuko. Pero mga tapos igimpal sa mga bata ang hinayagan. Why is that? Why is that? Naunsa man ko, di ko tutuwa. Na, masakit akong tiyan, ako yung serwa. Naunsa akong kinabuhi. Itistingan ko sa Ginoo. And I just went through it by faith na ang Ginoo na nagsugo na ko mabuhatan ni sa kanunay nga tanan nga nanin mo di dilay mo ni may ko ihatag na dun na maglakaw ra kayo wa kay kaon di jud nga tumamata na tong tagara ko diri may kaon di ko muuli nga maghilang ko dinay nga mga kuan mga sani arganti mga kuan bala sige because God wants to test our hearts. Ganun siya i-build ang atong kasing-kasing sa pagtuo diha kaniya o kaniya namang. Nga atong mga tinguha, siya ang labaw na tinguha, dili ang mga butan ng kalibutan na. So muna nga, take note ka sa verse 22. Build together passive mood. Sa ito pa, nag-represent din nga ang subject, maoy ni-receive sa action sa verb. Lagi sa man ang subject, kita mo totoo. Kung tanawin mo sa verse 22, in Him, you two are being built together to become a dwelling in which God lives by Spirit. Nagsulti na ikaw, ang Ginoo ganahan magpatubo nimo. Pero ang una niya patubo ng imong pagtuo, pagsalig kaniya. Ang imong gugmada kaniya, ug moadto na sa imong paglaom diha ni Kristo Jesus. So yun man sunan, wa kay pagtuo sa Ginoo. Wa kay gugma. Huwag kay gugma, huwag nyo kay paglaon. Kumayon ka na kay gugma, huwag kay paglaon. Huwag kay pagtuo ni Kristo Jesus. Kaya asa rin mo gibase ang mong pagtuo. Asa rin mo gibase ang mong gugma sa matagisa. Kundi sa mong pagtuo ni Kristo Jesus. Asa rin mo gibase ang pagtuo, kundi sa kamatayan ni Kristo Jesus sa cross. Asa gibasehan mo yung paglaon. Ihapon ni Kristo Jesus. Klaro kaya na sa Korinto, faith, love, hope is the best. Pwede ka mangayo, makahimo ka mga miracle, ngayon ka, kasi mga nasakit din niya, o kasi mga kuwanin hammer, ayaw ka, sinunod, pero ako'y pagtuwa, ako pagtuwa na maghimo ko mga milagro dito, pero ako mismo ako naglakaw sa akong pagtuwa, akong programar, wako'y gugma sa matabusa, nabasa na wako'y gugma sa Diyos. Wako'y tinoon na paglawon. So, mo na mga butang ng isunod nyo, we need to truly understand. So, build together, nani sa indicative mode. Sa ito pa ni assert gihapon siya sa usa ka kamaturan. Kung sa usa ka kamaturan nga, yan ipanghusgan na ang Ginoo lagi, gi-join ta together, gi-build ta together, isip iyang katawhan diha sa simbahan. Ang sang simbahan, kita mga balaan ng mga templo. Dili na. Struktura ni natawag kahin, pero ikaw ang imong lawas na himo ng templo sa Diyos. Manang dili nimo yamaan, dili na nimo binuangan, dili na nimo ipagamit sa bisag asa, kundi ipagamit ang sa Ginoo ang imong lawas. Apil na mo una, apil na mo kasi, apil na imong usog ang imong kalang. Manang natay dakong responsibilidad kung saong paggamit mo. Kaya daghan kayong mga tao, may kasi mo take care silang body, patay na po. Kaya para na po, ang number one, i-take care mo ang imong kasing-kasing. Unsay sod sa imong kasing-kasing lang.
Kung matunan na kang tao nga nibuhat mo daotan, na gisulti na daotan, ano sa may kasing-kasing mo? Niinit? Nasuko? Then, ang atong kasing-kasing, naadaliha sa ilaw. Pero kung magunaw na sa mga tao nga nagbuhat na itong daotan, na atong kasing-kasing, wani aslo, wani usab, malipayan gihapon, then ikaw ang tao, kansang kasing-kasing, gipuy-an sa balaang espiritu. Kagets ka niya? So, muna nga, ang Greek word built together is sonoikodong, sonoikodongyo. To construct. So, pag i-construct, so, kisa nag-construct sa imong pagtuo, Ginoo. Kisa nag-construct sa imong gugma, Ginoo. Kisa nag-construct sa imong paglaom, Ginoo. In short, nagdawat rata. Problema na to, arrogante kay ta, kung sa ihatag sa Ginoo, di kang dawat. Mapilian na kay ta. And everything about mo sa Ginoo, sige lang tagreklamo. Suma, pangutanan yung kabalungan. Daghan ang mga grasya ilihatag sa Ginoo, dili ta mudawat niya. Labi na, grasya in the form of trials. Grasya in the forms of mga pagsulay sa kinabuhi. Mga problema. Kung imo ka mudawat. Bisa pagwa na nimo pangitaan ang problema ha, dawata. Pero pangutanan ang Ginoo, unsaon nako ni pag respond. Sana ko pag sana ko say akong itubag aning problema ha. Kay kung ato-ato lang matag problema di mo kamo katawa. Correct? May problema mas mabi mo may kahit problema ha. Lipay kay ko anak nag-uli jud ka nga nakay problema. Salamat kayo mana baga. Kung mo anak nagdami problema, o libawanin mo nga nagtimuan yung iniwana, unsa mo ka? Ay, ito ba? Ano ba naman? Bunag, whatever, o saan na rin ha, di ba? Yan, di ba dito ang umana ni kung umana, pagyugyan ko ng yawya, pagka umana, pagyugyan ng yawya, pagkasunod na, pagyugyan kay nanuman. Ato man, di-build up. Kita ang nag-build up. Kita ang nagpalambo sa kasuko na nasa atong kasing-kasing kayo. Atong response, diha sa problema, suko mo na yun. Pero pag pinagin mo suko ko, ano may baitan mo? Nanay problema, ay mo pang butangan o kasuko, so sa mga mura ka o nabuo ga sulina sa usa ka problema, kaya ang problema mo na siya tayo. Correct? O kung siya, ni uli siya, nasamdan siya, inalagot ka na, nasamdan siya, anong kang sukol? Ibuli ka sa eskwelahan, hay na, o, samdan na ang bata, hindi pa yung ibuli. Ibuli sa eskwelahan, ibuli pa yun mo din ha. Mura ka o mo siya nada nga ako ng kasing-kasing pa. Abli kaya kay, isamdan ko sa akong mga classmates ganito, na mura ka gadag asil, mo dyan nun, umayo sa iyang kasing-kasing. Buang ka, kuwan ka, hay na, isubeta, asubeta. Because that's our natural response to life. So, ang atong gibuild, ang atong hatred, ang atong gibuild, ang atong grumbling, atong gibuild, ang tanang wickedness sala. When God teaches us, respond in love. Respond in kindness. Respond in mercy. Respond in compassion. Dig yun ta, anak. Yung may ta, Christian ako. Pero, mami Julie ako now. Namang dyan mo sa dyan, plus mo dyan mo. Ma'am Julie. Hindi ko makabuild up kung inan akong nawa kung sununtihan. Di ako musbon. Kung di ko na ko certain batasan na ma-irritated ako ba ang katawan na binaang akong family or people na close to me. Ano din ako musbon? Correct? Kaya di at patuloy. So, mga na nga, ang Ginoo dili makabuild sa pundasyon na klaro. Kay punto brabi ka sa atong pamunahuna sa kinsa Ginoo sa atong utok, pero wag yun sa atong kahilagman, wag yun ni gawas sa atong kinabuhi. Mabitaw may yung kanimo sa ilani. Yung taga ng mga Indian o galang mga tao ng murag kanilang lawas, may certain smell, no? May gusto guys na makawag ng spices. May gawas sa ilang singot. Ano sa dito? Kung saan man imong gikaon? Ang pulong sa Diyos, ang kaya sa Diyos. Imo bang itubutan ng Ginoo nga malighon ka?
Imo bang gitubutan ang Ginoo nga mahiusa jud ka sa matag magtotoo? Wala may sunan before ta mulakaw, man ko 45 minutes. Kaya last Sunday wa man tayo buhat ng go together with your families again. Kung istoryahin mo balik sa katong the other Sunday na nagstoryahan mo sa may mga bati nako. Kasi bati nimo. Bati ni mama, bati ni papa. Salam. Unya timan ina usay bati nang gisulti sa imong mga anak. Kung gisulti sa imong bana, gisulti sa imong asawa. Work on that. Work on that. Especially kung united sila, kaya bingon sila nga, di mo na mga bati ni papa. O sa may pinagkabati ni papa, pinagkabati ni mama, ni Inday, ni Undo, ni Manay, ni Kuya, ni Ate. Nga, ang tanan agree mo ang pinagkabati niya. So, daghan naman ingon na, mo ang pinagkabati mo, work on it, dawata sana. Correct? Sakto, dili. Ano mo ganahan mo work? Okay. Ganahan mo work, mawala di kayo malangit. Kaiwan, magigsuunan, you are a new creation in Christ Jesus kung nanagan niya. Sakto? New. Nga nung naman makita ang pagkanyo, ang pagkabagong tao, ang dami tao mga makita. Nga naman, iwa lagi pa rin kamuti nga mausab yun ang atong daan nga kinaiya. O gisulob ang bagong kinaiya. Mga nagdaghan ka na sa episo, kung kasang daan, isulob ang bago. Amen? So, in summary, morning intention sa Ginoo, sa dihang gi-join together o gi-build ka together, isip iyang simbahan. Nga matag-usan, unta nato is, makasinati itag close jointed togetherness. Matag-usan. Nga mo ni problema. Ang matag pamilya mismo, magdugang simba, pero di mag-abot sa ilahan. Mo na nga, di magtupad kung lingkod. Because you don't feel close. May sunan kung dili maka-work, kung ang pulong sa Ginoo, dili mo dawaton. Kung dili mo sundan sa imong pamilya. Asa pa na kayo? Mamika, lisod akong pamilya, okay. Lisod akong pamilya, let's start sa ubang Kristohanon. Work with other believers. Make an effort nga mailahan ka o makailasan ka niya kinsa sila para sa imong paglakaw, doon na kay kaabang o doon na'y makatabang nyo. Kagets ka? Kaya kung manhili kita din strangers gihapon ta with each other. Wow, manhili ka. O yan, tungod sa kay, dinha, nagka-close na mo, butang mo duha, tulo, upat, ay na duha, kaya kayaw sa ganang duha. Labi ng babae, laki, di mo asawa, di mo magkuhan, babae lang, laki-laki. Join mo together. Magkaila naman kayo. So, di kaila kayo mo na, marami nga nag kanang imong batasan, gawin ka kayo na, gagawin kayo na po ninyo. Mauna ang problema sa inyong mamang ko ng batasanan. Tagtangan ako nun na, inulit mo sa inyo, anak mo pagingana. Dawat na ka. Amen? Pero mo lagi na, di mo buta, pahinabot. Di ka ganahan magpatudlo o mapagsulti. So, kung di ka mag-alayon, di kayo mag-join together sa ubang magtotoo, then, number 2 is di isang mahitabo. Dili ka in company with other believers. Mo nang build together. So, kay kod me, di ka makonstruct, di ka makompose, o di ka mutubo ang number 3. Di ka mutubo. Mo nang daghan gihapon, mapistuhanon nga nagpampers gihapon o nagbakbak gihapon. There remain little children nga di good sila magamit sa gingharian sa Ginoo. So, remember, the suggesting to law, join together, build together, rises together, continuous na magtubo ka. Repeated action na. Yan, kisay mabuhat niya na, ang Ginoo. Imo lang siyang tubutan nga mumuhat sa imong kinabuhi. So again, may ko, di na jud ka murason, nawaw ko, nahadlok ko. Kaya kung nahadlok ka, hindi ka ganang nasakpan, hindi ka ganang mo hinonsol, hindi ka ganang musab. Kung nauwaw ka, tungod kay, again, hindi ka ganang mubiya niya anang bitama. Kaya para na ko, ang kauwaw o kahadlok na nanato sa Diyos sa liya. Kumuhat kang mayo sa matagusa o sulti ka sa pinunanay mo sa imong gibati, kung ka.
Isulti ka kinuray, kinsa dyan, magluko ka. Kaya nagpatabang ka. Kung sa imong pagsulti, hala, chismusa dahil siya, yung butang sa Sunstar, yung butang sa DYLA, kung DYAB, di-announce na kinsa ka, then at least you know, makanang tawhana, hindi yun na Christian. Kung ayaw na gadoon na, gawas kung mahinuso siya mayo sa iyong mga sala, kung maghimo siya comment sa iyong sala, gets ka? Kaya kung himo man yung kag-risgo, hindi mo man kag-risgo sa pagpanabaho, risgo sa mga pagpangitang kwarta, ang lima kung hindi mo risgo sa diya sa inyo. Dapat mo risgo juga of knowing others. Na niingon sila, Christian sila. Kung nalisod ka sa inyong pamilya, ha? Kung nalisod ka. So I'll give you a freedom. Yung family ka, or other people that you want to get to know para mailahan sa kakinsa sa kaparamdaman ka. So ang question is, anong stranger pa ka? Anong guarded pa ka? So ang possible answers, akong ingon, wakang din mo gihatag tinibukan ang imong kinabuhi ni Jesus Christ. Gihinusol ka, pero di tinuod ang imong paghinusol. Kung nakay daghang sala, nga wag din mo giumpisa at halo ka mayulian, masakpan, unsa ng mga salaan. So I hope and pray na mo surrender yung ka fully sa Ginoo. After all, siya may tagiya sa pangkinabuhi. Bisan sa wala pa siya pagkamatay sa krus, siya may tagiya sa pangkinabuhi. Kaya siya ay gabuhat na po. Lamo sa tanan, karon nga siya ang naghimo nimo nga iya na pinagi sa imong buhok. Then the more nga mo duol kami ng Jesus Christ. So, imbot ka na doon kay family in Jesus Christ. Start knowing others. Himua nga imo silang masuod. Panimpla kinsa sila. Tingnan lang. Ay, lain ng dahil siya. Lain ng pananin, lain ng pagkasalita. Ay, lain sa siya. Kisa ka na. Pray. Even right now, I ask you to pray. Ginoo, kisa akong ganahan yung mga akong doon ang suorin. Ibot ko matubo. Kaya nga ito nila nagsunan, dili lagi ka estrangeros na pag-isa natin. You and I are brothers and sisters in Christ. Ang mga maguwang na to ato ng mga mama, ang mga brother to ilan ato ng mga mangkud. Mabitaw ako, pastor ko, ginadito sa mga tiguang sa ko. Muamin ko eh. Kasi na biya ko dapat aminan ko sa kadaganan, pero pag mas maguwang na ko, isa ko. Muamin ko. Kaya kung tanong sila, ako silang mga maguwang. Isa pa kung maguwang ko sa pagtuo, pero sa edad maguwang sila, muhatag ko sa respeto where it is. Tingnan naman, nakikiusa ko sa mga katawhan sa Diyos. Kaya wala nagpasabot na ako'y ranggo sa simbahan. Ako na ang pinakagamhanan, ginuray gamhanan, kitang tanan, purura ta mga estudyante. Naginalan pa ta mo learn from each other. Ang masubong mo learn, gikan sa Diyos. Amen? So, please plug yourself. Ihatag ang iyong kinubuhay sa Diyos. So, yung po ta magsuman, katong mga ulo. O, mga ipagpasayo, kung Christian ka nga, gabadjing ka sa kulakaw, ginuganahan kung magpinagin ko lang. Kung pasag ka sa Ginoo, ganda ang Ginoo, may panahon. Kung kimuha nga maglakaw kasi ang pamahid, nang mahimod yung kang iyang pinunod na disipulo. Just come and pray. Sa mga katawan na nagmaging-maging sa iyong malakaw sa pray, mahal. Ikaw ra kung Ginoo ang nasayo kayo sa among paglakaw. Bakong itaas ninyo ang hindi pa sila kaayon naglakaw na kayo. Ay nagduwa-duwa pa sila sa kalibutan. Kung nihamag-hamag sa sila ninyo, pero wag sila pinuod pa nga commitment. Ginoo, wako'y gahong sa pagkasabot kanila, kinsa ka. Apadlawong ako nga mga pulong na imong ipalugwa sa kong bakba, imo man, hinuang ang imong pulo, mutuhok, mupausap, mupabago sa ilang tingin.
nga muhimo gid sa tinud-anay nga pagtugyan, pag-surrender sa imong pagka-Diyos sa ilang kinabuhi. Kung kupti sila Ginoo, tabangan sila, na makakita sila niini. Aron amahan, di sila masurpresa at the end of their lives na di sila kasagot sa inyong harian. Kaya sa inyong harian, walay basta video ng mga Christians kundi tinuray lamang ng mga totoo. As for those so wala pa yun, tugyan sa ilang kinabuhi ng inyong Ginoo, naghamon ako, please, stir their hearts. Knock on their hearts right now. And help them ng ablihan nila ang ilang kasing-kasing lahat. Salamat po din sa iyong pagpagtuktok sa ilang kinabuhi. Nasayad ako nga doon ay mga katawhan nili na wala pa dyan ka makabaton o klarong pakirelasyon sa Ginoo. Maybe before, nagawat-awat ka pero wala po klaro. Dawatan natin na Ginoo. Kung ikaw wala pa sa ka makadawat sa Ginoo, o sige na pagpaminaw sa iyong tulog, sinatin mo ang iyong kasing-kasing na nagtigibig. Kusog ang pitik. Huwag ka kasabot. Kasi natin yung kabugnaw, kasi natin yung kainit sa yung lawas Ginoo. Kasi natin yung mga lami ihilak, kasi natin yung mga murag kakapiyapon Ginoo. Nagpadayag siya, ng buot siya musulo sa yung kinabuhi. Busa awhagon ko ikaw, kinsa man kamo, pagbarog o dawata si Kristo Jesus. Kaya buot siya na umulon ka, buot siya na i-build up ka, i-join ka together with the rest of His people, na niini kinabuhi makasinati ka o panaghiusap, belongingness to God and to His people. Kaya ikaw, gitawag ka niya ng iyang tao, iyang anak, kabanay. Kung kumot ka, barog sa imo, bilikuran ka. Kung sa imong pagdawat ni Jesus Christ, muhangin ko palimutan. Ayaw lang kutob sa pagdawat, willing ka na magpadisipulo sa Ginoo. Hato pa, palakon ka, na nandiyo'y special time na adoon ka, ang istoryahanay, hitong sa pulong sa Diyos, kumustahon ka, ato pa imong tubutan ng Ginoo, musud sa imong kinabuhi, mubago sa imong kinabuhi, pinaagi sa pinsamang tawhana na iyang ihatag kanimo, nga mao'y butudlo kanimo sa iyang pamaagi. That's discipleship. So kung ikaw na igsuon, please stand up from where you are. Buot ni mo itugyan na yung kinabuhi. Buot ka na may mga disipulo ni Jesus Christ. Buot ka na doon na bigay. Klaro na yun yung kinabuhi sa inyo. Stand up and receive Jesus Christ in your life. Praise God. Napabailan. Stand up from where you are. Ay di ka ulaw. Imo ng desisyon. Wala mo ng mga tao mo. Inverno ka. Langit ka. Asa ka pa doon. When you choose heaven, you won't know as lela ko. Sa mga paglutos, makaya mo. Kaya ang ginawa ito may ginahangyan, dili ang approval sa tao. Napabailain mo mula rin, magawa ni Jesus. Praise God, salamat mo. Napabailain. I know God is knocking at your door right now. Sa inyong kasing-kasing. Sinatin ninyong kailitin sa inyong lawas. Sinatin ninyong something different. Ang kasing-kasing. Ang ginawa na buhat na ninyo respond sa iyong tawag. Barog sa iyong bilibin. Anybody right now. God loves you so much. He died for you. And He just wants to give His life fully to you. Anybody? Stand up from where you are. God is waiting. And His patient, He will wait. Karoon ang adlaw sa kaliwasan. Karoon ang adlaw ang itala sa Ginoo kanina. Ayaw siyang bali-bali. So, basig bulit na matuktok o balik ang Ginoo niya. And one day, you will wake up in heaven. Stand up where you are. And one.
Wala na lain. Dawata kini. Now, pag-ampo, kinuha ka inyong personal na pag-ampo sa mga. So, Kubuti ang Ginoo ang bigay sa inyong pag-ibig. Kinuha kayo ang pag-ibig sa inyong masaya. To be prayerful, Father, akong kataas ka ng tulong sa mga tao ng gawin. Imong gitutok ng kasing-kasing ni Abdul. Salamat din sa inyong pagpanulo sa inyong kinamit. Kinuha nga ang liso na imong isabot, bali ng pagdawat ka niyo sa pinibukan ng sa inyong kinamit. Makitaan nila sa umabot ng mga andaw. Yung sa pagkatubo, yung sa pagkalamot. Father, I ask of you to touch me from the evil. Sundan niyo pag-ampo, himuayin niyo pag-ampo. Follow up ko na. Amahan mo ito. Nagpasalamat ako na ko mo sa kaluwasan na nagihatagan ako. Inahin ni Kristo Jesus. Ginusulan ko amahan ang tanan ko mga salamat. Kung nakasabot ko, namuod kayo ka ng lambo ang aking pinabuhi. Ginoong Jesus, Panginoon ko ikaw, maghari ka sa akong kinabuhi. Sunod sa akong kasing-kasing. Imo na ako sukad ka. Bantayi ako, kalambuha ako, giyahi ako. Tagay ko kasing-kasing na malungo, mamusunod kami. Ayaw tubuti ako mga dang kinaiya ng mga inutubok nili ang bagong kinayahan niya butang sa akong kasing-kasing. Usukad ka ng Ginoo. Ako gayud ka, imo na akong Diyos, ug akong madalos. Amen. Let me pray for you, Father, seal your faith. Cause them to grow in the love and knowledge of your Son, Jesus Christ, O God. And Father, protect them from the evil one. In Jesus' name we pray. Amen. Let me close in prayer sa ating wali. And then, encourage ko, ganahan my family mo, go ahead, ganahan mo na ila pang mulain ng mga katawhan para din na kung sa'yo na makaila pang nila, go ahead also. Okay? So, dili na nato ablihan ang putahan kung ganahan mo painit, okay ra. Kung sinawas, para mo sila gani, para makik ang kabugnaw. Kung pwede na tayo hindi na tayo ato lang i-minimize atong istorya, magkaroon lang ta, para sabot ka niya po, magkaroon ka niya po. Amen? Kaya after that, mana mo ni Ana, ako magpabaptize, I would like to meet you also. So, di pa tayo praise and worship, umatin sa kanya po na. Kumat na ito ang madala ang istorya, then let's do praise and worship. Okay? So, let me close in prayer. Father, salamat sa mga utangin na ipakita namin. And Lord, again, ipakita how much you love us. You love us so dearly na buwan mo ang tanan bilang kalawasan. Kung hindi kami mag-iusap, kami mo, kasi matagusan. Imong gitanaw ang among mga needs. Imong gihimamat isip mga tao. Kaya we need to really flock together, magkakiusap din isip mga katawhan nila na naikalibuon na ang pagkaluay, pagbalungay, pagsaway, pagbansay ng isa. Ikaw ang pinaka-teacher. Mamahan sa among pagbabuwag, tuluti, tabahan yung matag-usa, na Ginoo, giyahanin mo sila sa ilang pagkabuhatan. Karoon sa matagos. Naging maglaila sa mag-isul sila. Kung family sila, padala sila sa pagsurahan na kung sa mga butangan, bati sa ilang dapat usbon. Kung magtinabangan sila na mausap, mabag po kayo sila dapat. This we pray, Father, in His name. So please go.